higala, kumusta? May gabi kanyong tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Dalaygon og mahigugmaon ka nga Dios sa walay katapusan ni ining taknaa sa gihapon nagapasalamat minimo nga padayon gihapon nga nagtugot ka ni ining kahigayunan nga kini nga programa magapadayon sa pagsabod sa binhi sa kaluwasan. Tuguti nga magapanalangin ka niini nga programa o kining estasyon. Hinaot pa o Dios nga imo kining panalanginan nga magdala og daghang mga kalag diha sa imong tiilan. Panalangini ang mga naminaw, ihatag ang talagsaon og pinasahi nga pagsabot sa imong pulong, kabiga sila diha sa pagpangalagad diha kanimo. Salamat nga ikaw magatubag ug maghatag sa amo nga mga pag-ampo. Sa pinasahi o Dios, ikaw magapanalangin karon sa mga tawo nga nagapaminaw. Ang uban kanila naas ilang mga puloy-anan, ang uban naas ilang mga sakyanan. Ang uban diha sa ilahang panimalay adunay mga balatian nagapaminaw ni ini nga programa. Magapanalangin ka sa tambal o doktor nga nagatiman kanila nga unta o Dios mahimo nga magmalambuon nga tagaan og lunas ang malatian sa ilang lawas, ayuha sila Ginoo. Ang uban adunay dagko nga problema sa ilang pamilya tungod kay nagmasinupako na ang uban diha sa panimalay. Pero walay arang kanimo kon imong tabangan nga mausab ug mabag-o sila. Ang uban nagkinahanglan nga og pinansyal, ikaw magahatag usab kanila. Ginong Diyos, nasayod ka sa bisan unsang butang nga gihambin sa imuhang mga kaanakan. Hinaot pa nga ikaw magapakita sa imong gugma, gahom ug kaluoy, tagaig kasulbaran ang tanan, labaw sa tanan ang gugmas pagsunod sa pag-alaga diha kanimo. Daghang salamat o Dios sa imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pag-ampo. Pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausap pa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, sama sa atong naandan, ato nga ibanan usa og pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone. Ato ning tanaw ni Sir, maayong buntag. Kagabi iba sa inyong gitubag nga pangutana na atlan nga si Tatay Makoy naari sa balay unya among giingnan nga tay human na usa ning programa ha kay ang ilang gihisgutan bahin ra ba sa inyong pagtuo nga si Kristo dili Dios. Og unya nisugot man pod si tatay pagkahuman gyud sa inyuhang program nangutana si Mrs. Unya tay, sa imong huna-huna, sakto ang imong gibarugan? Ang ingon niya, sir, kinahanglan pa nagpamalandong. Salamat, sir. Nakonsensya siguro sa tatay. Oy, kay mamalandong man. Okay, anindot na. Ha? Ang pulong sa Ginoo kinahanglan magpamalandongon. No? Okay, ni apatay basahon na pastor na hayagan gyud ang akong pag-umangkon sa inyohang topic nga gihisgutan. Ingon niya nga og
mo bisita kuno mi sa inyong simbahan, paingon siya kay muuban siya sa amo. Unya si Nestor ang akong bana, nagsabot na ra ba mi pastor nga mo bisita sa inyong simbahan kay duol raman diri sa amo ang inyong simbahan. Unya naapod mi mga igagaw ug iyaan nga Seventh Day Adventist. Salamat sa pagbasa sa pastor, si Esther di ay ni. Okay, dagang salamat Sister Esther. That is a good news, ha? Sa inyong plano sa pagbisita sa pagsimba. Unya dadag yun na og siguro ng imong pag-umangkon, ha? Unya ang Ginoo panalangin og magatabang sa inyo, ha. Okay? Last text na lang ni nga akong basahon. Sir, pangutana man so dili lang una gyud ni nato no kay sagdi lang tubagon ra mo. Tiksan ra mo igtubag na ni may atong tubagon karon tungod kay gisakyan o gipaluap ang ato nga kuan ang atong gitubag kagabi. Well, sa dili pa si Brother Libby magaiban og pipila ka mga text messages diha sa iyahang cellphone to sa ipatan-aw ang kuan kinini ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diing lugar o dapita nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers, no? By the way, atong pasalamatan ang atong makigalaan diya sa Japila El Nido, Palawan nga kananood kanunay nagview sa atong programa. So ang atong program worldwide ni kay live man ni. Unya kumusta diha ni Chris Banggalisan Ginita o Banster Pudang niya ni Chichi og sa tanan diha sa Japila nga akong mga nahimong kaila og kabarkada kanhi. Ako lang gining mabanggit pod si Chris kay siya manggipod ang mo view dinis ato. Okay, sa tanan sad nga na nag-birthday karon, no? Happy birthday. Unya salamat sa inyong pagsunod sa atong program. Okay, Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So maayong gabi sa atong tanan nga mga tigpaminaw, atong tanan nga mga viewers kung asa mo karon dapita nahimutang. So kabong tanan mga higala, amo na sab nga gina-welcome ning lain of sub edisyon sa tulumanon sa Jesus is our hope. Makahimo na mo sa pagpadangat diri namo og mga mensahe. Pwedeng mo text mo higala sa among number ni Brother John nga among pahibalo kanunay nga na kaninyo, or pwede diri sa comment section nato sa Facebook, no, sa DYCM Bugo Adventist, no, aron ato nang mabasa ang inyong mga messages nga ipadangat din sa atong tulumanon ang mga birthday greetings o ban pa mga importante nga mga greetings mahigala ato nang gina-welcome. Ug kung namoy mga pangutana pwede aron nyo ipadangat sa comment section mga higala aron ato nang matagaan o magahinan ta na og panahon sa pagtubag sa pangutana. Okay, palihog sa gihapon na atong ipahinumdom nga atong i-share mga higala ang ato nga programa nga ato sa atong mga friend. Ato na ning sugdan pagbasa ang mga mensahe nga ato nakita dinhi. Okay niya si Brother Ronilo Itang, happy midweek sa mga kaigsunan tigpaminaw og sa mga nagview niining programa sa Jesus is our hope og maingon sab kaninyo Brother John og Kuya Livy. God bless og maayong gabi. So may gabi Brother Ronilo. May gabi ini mo Brother Ronilo dias nasod sa Saudi Arabia. Ang Ginoo uban ug magapanalangin nimo. Okay, niya sad si Brother Elmodam Flores. Walay sound, Brad. Marat na may sound, nag-headset pa rin si Brother John dere. Naay kuan Brother Mudam, na may sound Brother Mudam. I-check diha kay igsulti ni Brother Levy mo registered man na diri sa ako kay nag-headset man ko. Okay man. Unya ako po dog mosulti, kuan gyamatrice gyapon kay di amo ko headset. Si Brother Levy mosulti okay ra gyapon. Basi og kuan do na lay problem diha tingali. Okay, niya po si Arayan de la Cruz. Mayong gabi po sa inyo Kuya John o Kuya Livy. Mangutana lang untani ko kung ang bata mamatay sa dihang gianak kini sa inahan.
sa panahon nga moabot ng atong Ginoo, diin ni siya moadto sa impierno ba o maluwas ba kini siya? Bisag gamay lang nga tubag, daghang salamat po. Okay, sa Mateo 19:13 ug 14 ingon sa Ginoo, paduulan ninyo ang gagmayng bata kay ila ang gingharian sa langit sa sama kanila. Asa ni sila? Gingharian sa langit. Herbihanon 11:35 kini sila iuli ngadto sa ilang mga ginikanan. Okay, salamat. Okay niya po si Brother Rufino Moreno. Salamat po sa paglab o pagpray. Anya niya sad si Glover Sayud. Good evening ninyo kuya og happy Sabbath. May gabi nimo Glover Sayud no. Nya kumusta lang mga Sayud family diya, mga maglasang anya mga Sinoy. Nya may gabi lang Brother Rick Sinoy. Anya ngadto nila ni Brother Johnny Kalapuan, Nestor Ila diya, mga Lipalam family, mga Serapino o uban pa diha nato nga mga pinalangga mga kaigsunan ang atos mga Nugas family. Tanan lang taga mabuli atong mga silingan. O niya diya pagyod atong tanawon si Christy Layon. Salamat sa pag-pray o pag-love, Sister Christy. May gabi ni Brad Pipi. Anya, tama ba Kuya John, Kuya Libby, nga kung maluwas ang inahan, maluwas po ng bata, kay sa panahon sa kaluwasan, kung ang inahan maluwas, ihatag mo na sa anghel ang bata ngadto sa inahan. So it means nga kung ang inahan may imperno pod ang bata. Tama po ba? Salamat po. Dili na mo'y tama kay ang bata wa man mag-agad sa inahan. Ihatag lang adto sa inahan kung ang inahan nagkinabuhi alang sa kaluwasan. Okay niya po Pedro Exdro. Mayong gabi Kuya John o Kuya Libby, shout out ko sa akong tatay Pedro Nailon Senior. Kanunay naminaw kada gabi from Billabaliti. God bless. Okay, mayong gabi no? May gabi diya sa Brother Bilaba. Pedro Nailon Senior. Sa mga Palin family, sa mga Insinso family o kumusta sa diya ni Brother Rico Iting. Brother Rico, mayong gabi ini mo diya padayon tas pagpangalaga sa Ginoong way kupas-kupas. Okay niya sad si Brother Binson Lagarisa. Good evening and happy midweek diha sa inyo Brother John o sa tanan nga naminaw sa inyong programa. God bless. Salamat po sa paglab o pagpray. Brother Binson. Kanya niya po si Sister Gay Marie Kalapuan sa Saudi Arabia. Salamat po sa daghang mga heart o kamot nga nagpray Sister Gay Marie. Kanya niya po si Sister Chari de la Cruz Nugas. Salamat sa pag-send of heart, Sister Chari. Kanya niya po si Benson Lagarisa watching from Anislagan sa Biliran. Okay niya po si Brad Rodolfo Bantilan. Salamat po sa mga heart nga gisend o kamot nga nagpray. Kanya niya po si Pastor Rogelio Sabate Oliverio. Happy listening to Brad John Sisi diha sa Malapascua Island. Kanya niya po si Alberto Rina Sumalinog. Mayong gabi kanatong tanan and happy midweek. Kanya niya po si Brother Elbudam Flores. Ganiha sa pagsugod sa intro. Okay. Kanya niya po si Lane of Korea. Mayong gabi ninyo Kuya John o Kuya Libby. Nagtanaw na po diri sa Kinatarkan. God bless. So God bless also si Sir Lane. Kanya niya po si Pastor Hill. Mayong pagpaminaw ni Brad John Sisi o makaisunan. Kaduhan niya na send ang iyang mensahe. Kanya arita mga higala sa pikas nga screen. Ato ning tanawon mga higala. Ato ning tanawon ang mga nag-send og heart og mga nag-like sa ato nga program. Arita una sa mga nag-send og heart. Ato ning tanawon ato makahigalaan niya Celine of Korea, Scout Ranger Senior, Edward Genereyes, Ronilo Itang, Abi Suway Bagyo,
Jaja Aligado Nulia, Judian Hista Abalie, Narcipe Pelayo Edeliverio, Ariel Cababan, Glici de la Cruz, Lovely Alburo, Chari de la Cruz Nugas, Eldin Notarion, Gay Marie, Madeline Kaindog Kaskeho, Clover Sayod, Rizal Sambulot Munta, Elmudam Flores, Mirifel Vargas, og Jidel Perretos. Okay, Aritas Pikas, ato yung tanawon ang mga nag-like, mga higala. Ato nakita din si Oliver Ken Gijen, Basilio Tero Notarion Jr., Jeffrey Joseph Distura Nubabos, Rol Soto Tams, Romel Tumakay, Rodolfo Bantilan, o Dylan Notarion Akabo. Okay, thank you. Kanya niya si Rian de la Cruz. Daghang salamat sa pagpasabot, Kuya John, karong kahibalo nako. God bless po sa matahom nga programa. Kanya niya po si Abi Suway Bagyo. Maayong gabi ninyo Tio o Kuya Libby. May gabi din, sir. Salamat sa pagpanood niyo. Kumusta mo tanan diha sa Mandawi? Kumusta ang mama ni mo, papa ni mo, Indelilin o kamutanan? Okay, ato ni tanaw ni Gala dire sa ato nga messenger. Ato ni tanawon mga kahigalaan nato nga diha nagpadala og mga mensahe sa ato nga messenger. Okay, ni as Brother Basilio Notarion, Brother Domingo Bunukan, iyang mensahe. Mayong gabi, Badlibi, happy midweek ninyo diha sa station. Ako lang i-greet ang tanang mga kaigsunan nga nagsunod dining talagsaon nga programa. Salamat, Bud. God bless. Salamat po sa paglab, Brother Doming Bunukan. Okay. Ni Asad, nakikuban na to si Sister Chari de la Cruz Nugas. Anya niya po si Rolls Soto Tams. Anya niya po si Dong Sincere Sumalinog. So may gabi ni mo Dong Sincere. Anya niya Asad si Ginalyn Lumuntad. Okay. Anya niya siya mensahe. Mayong gabi sa Libby, Kuya John. Hindi pagod mayong gabi sa Libby, Kuya John. Diri lang ko nag-chat kay wala ko load. Okay. Diri good sa messenger maka message mo tayo diri gala bisag wa tayo load, no? Okay. Niya po si Sister Merlin Bederder. Salamat po sa mga love, mga heart nga gisend. Tapos Brother Rufino Moreno o si Brother Ronilo Itang. Makapadangat niya po si Gina Gunilamos Larisma. So thank you kayo. Muna atong mga higala nga niya sa ato nga messenger. Niya po si Brother Elmer Baclayon Lacerna. Salamat po Brother Elmer sa imong pag-like sa ato nga program. May gabi ni mo uban sa imong family. Okay, ato ta higala magpadayon ta sunahan ato ning tanawon diri sa Pikas. Niya po si Brother Millard Barrientos. Ang Ginoo kanunay naghatag og taas nga kinabuhi ninyo duha og abunda nga panalangin. Thank you kayo. Unya may gabi mo na Brother Millard Barrientos. Ang Dios magpanalangin sa kanimo. Okay, dito maglangay higala kay atong time po taas-taas na. Makahimog ya po sa pagpadangat ng mensahe diri sa atong programa kay ato nang basahon rong taod-taod. Ato sa ning tan-aw ning mga nahinigang nagtan-aw niya si Jaja Aligado Nulia. Niya po si Rosa Lalikan Iscario. O niya po si Minse Gabisay Sinadhan Hidokos. Niya po si Ariel Cababan o Junior Noy Baclabis. Niya po si Jojo Cordoba. Ato pong nakita ni Celeste Van Elosorio.
Okay, no? Muna atong mga nakita ng nilugang nga naglantaw sa programa. So, ang panahon akong ibalik ang Brother John alang sa ah, pangutana nga mo'y atong entertainon karong gabi na. Okay, daghang salamat Brother Libby. Gisakyan ang atong nga gihisgutan kagabi no? Unya salamat nimo Brother Michael, no? Brother Michael, kinasingkasing namo nga gidawat ang imuhang reaction dire. So mo ni tagaan nato og pansin ano nga natuman nimo ang ato ang gikasabutan nga maminaw gyud ka, no? Unya may tungod sa imong request sa kuan Brad Michael sa Bible. Yes, ako na nga kuan unya doon na nakoy gitiksan nga mo sponsor sa kanang namo gunay kuan na ang LBC nya automatic ni kuan siya ning okay siya. So Brad Michael, okay tang to ang imong hangyo may tungod sa Bible. Well, ni atay kuan ni atay ato ning basahon ni ang gi kuan dinhi ato ning basahon ning gi unsa ni kining gi text ni Brother Michael. Sir, kanunay kong naminaw sa inyo. Malinaw ang sitas sa Juan 8:40, miamin si Kristo nga siya tao, dili ninyo na matui, sir. Salamat sa pagbasa, si Michael di ay ni. Okay, daghang salamat Brother Michael. Nalipay kaayo mi ni ana nga imong gisulti malinaw ang gisulti sa sita sa 8:40 nga si Kristo miamin na nga siya tao, unya dili ninyo na matui, sir. Matud pa nimo. Unang-una, Brother Michael, sa sulod sa among kasing-kasing, bisan gamay, wala mi handom og tinguha nga among tuison ang mga nahisulat sa Biblia. Ug mahitungod ni anang inyuhang pagtuo og baruganan, medyo dili gyud mohaom diha sa Biblia. Nganuman, kanilang puntuha daan ha, nga malinaw sa Juan 8:40 nga si Kristo miamin nga siya tao. Yes, linaw kay na. Dili na to na matuis, insakto na. Ha? Pero asa naman din ha ang inyong pagtuo og baruganan nga si Kristo dili Dios. Mao man nay kuan diha. Nakabantay ka sa nanglabay nga mga panahon nga kusog pagig kaayong debate. Unya may mga panahon gani nga ang simbahan sa ubang pundok sudlon sa inyuhang mga diakono, dili hinuon mag-iskandalo, pero mutingog po dito unya manghagad pog debate. Panahon nga naay debate, di na makamao. Kay ang tema mahitungod sa pagkadiyos ni Kristo, pero ang ipresentar ang pagkadiyos Amahan ug ang pagkatao ni Kristo, nga unta diha man sa pagkadiyos ni Kristo ang tema. Muna ang kasagaran diha sa inyo ha, brother, mura ba, Brother Michael, murag wa gyud na matumong. Okay. Ato ragod ning basahon kining imong gikuan sa 8:40, samantala daghan nagikaayong beses o higayon nga ato ning gibasas kahanginan kay daghan masad nga sama nimo nga ning gunit niini agi og murabag ingnon talang scapegoat nga madipinsahan matabunan ang nabisto na og nahibaluan na sa kadaghanan ang inyong sayop nga doktrina. Ingnon talang nabisto. Nahibaluan na. Kay unang-una, tanawa Brother Michael, gipangayo na gikan sa inyo aron mo makatabang sa mga tao nga naminaw, aron sila masultihan sa tinuod og kamatuoran kung para sa inyo, bakak man o dili tinuod ning amo nga gisulti dire, nagkinahanglan nga mutingog mo dinha. Pero amo nang gipasalig lagi nga kini nga programa based on the Bible ni siya. Pero ngano nga napamatud-an, napatunayan nga ang inyong doktrina bakak og dili tinuod? Una, kinilang puntuha nga si Kristo dili Dios. Naabay sita sigon sa inyong termino nga makita ug mabasa sa Biblia nga si Kristo dili Dios. Wa. Ug mahitungod ni ining pagkatawa man tay problema diha. Sakto man na. Pero ug ingno na po ninyong dili Dios o dili na pod na insakto. Kay inyo naman na nga kaugalingon gyud nga interpretasyon. You make your own opinion pero dili na mo gipasabot sa Biblia. Ato ni basahon no sa 8:40 sa
ingon nimo nga sitas dinhi sa Juan. Kung ato ding basahod dinhi, ang pamulong ni Kristo ingon niini ang pamulong ni Ginoong Hesus matud pa, apan karon na ninguha kamo sa pagpatay kanako, sa pagpatay sa tao nga nagsugilon kaninyo sa kamatuoran nga akong nadungog gikan sa Dios, wala magbuhat niini si Abraham. Karon ang pangutana dinhi, linaw magyud ni dili man ni kinahanglan nga tuison pa, kay wa man sad mi magunahuna ana nga mutuis sa nasulat sa Biblia. Asa niining bersikulo sa Juan 8:40 nga nagpatunay nga si Kristo dili Dios. Ha? Busa kamo sa Juan 8:40 na amoy sarili nga konklusyon nga wa na sa Biblia nga si Kristo dili Dios. Akong balikan para lang sa kaayuhan sa tanang naminaw. Apan karon kamo naninguha kamo sa pagpatay kanako, sa pagpatay sa tao nga nagsugilon kaninyo sa kamaturan nga akong nadungog gikan sa Dios, wala magbuhat niini si Abraham. O naabay gisulti dining dili Dios? Wala. Ang gisulti lang sa pagpatay sa tao. Nga mo ni gisgutan dinig tungod kay ang inyong pagtuo si Kristo tao dili Dios, aw inyo nang ipatuo nga dili Dios kay naa nag-angkon man si Kristo nga siya tao. Pero ang tinuod, Brother Michael, ang ato lagi atong bang kanang magtuon ganita sa Biblia kanang wider, deeper and broader. Pamati din sa The Word of God Translation, akong basaho din sa Kolosas Kapitulo 2, versikulo 9. Unya, kinini ang paninguha gyud Brother Michael nga madipinsahan kay dako ba gining kauaw gyud kay kining inyong pagtuo og doktrina gipresentar ninyo dinhi sa atong programa. Unya wa man sad mi mahimo gawa sa pagsulti sa kamatuoran. Ang Isaias 8 ang Zacarias kan gihisgutan 8:16 nagsulti nga sumulti ang tagsa-tagsa kanyo sa matuod sa iyang isig katao. So igo ra gyud mi nga nagsulti mahitungod ni ana. So karon ni Brother Michael, imo ning kuan pamatian kung unsay gisulti dinhi sa 2:9 kinini ang sa Kolosas, kung ato ning tan-aw dinhi nga matud pa dinhi ang tinuod bantayan ninyo ni. Kapag ang tao, Brother Michael, dili na gani mutuo sa tinuod, adto na tuos bakak. Tandaan mo na. Unya, nagingon din, ang tinuod si Kristo na himong tao. Kalom. Mabitaw ni 1987 dito sa Santa Fe ang kanana ang ex-mayor si Pidoy Gulane mo among moderator ato. Unya gibasa man sa imuhang ministro. Unya giputol. Pero ingon ini ang tinuod si Kristo na himong tao. So ako siyang gisakyan sa iyang gibasa. Diha sa imong gibasa nagingon si Kristo na himong tao, sa wa pa siya nahimong tao unsa man siya. Ang iyang tubag diha sa hunahuna sa Dios. Wa ko mangutanag diin siya. Ang akong pangutana si Kristo nahimong tao. Sa wa pa siya nahimong tao unsa man siya. Ang iyang tubag diha siya sa hunahuna sa Dios. Akong gisakyan diha sa hunahuna sa Dios. Sa wa pa siya nahimong tao unsa man siya. Ang iyang tubag basta kay diha siya sa hunahuna sa Dios. Akong padayonan, Brother Michael, ang tinuod si Kristo nahimong tao. Apan bisan paniini, anaa gihapon kaniya ang iyang pagka-Dios. Tanawa? Unya, kining versyon na o versikulo Brother Michael, dad-an ni dito sa inyong simbahan. Unya, panidi o gunsaon pagkisi-kisi sa inyong ministro. Kay idagandagan man dayon mo sa salin-salin, hantod mawa na ang inyong hunahuna. Ang gipasabot sa Biblia, wa na maabot sa inyo ang iyarang kaugalingong opinyon o gipasabot. I repeat, ang tinuod nga si Kristo na himong tao, apan bisan paniini,
naaghapon kaniya ang iyang pagkadiyos. O, naaghapon. So, dili na nato malalis pa, Brother Michael. So, balikan ragod nato ni ang gisulti dinhi sa 8:40 sa imong kani. Alam ko i-quote para nga mapalapad-laparan ba ang imuhang pagsabot. Nag-ingo dinhi, apan karon naninguha kamo sa pagpatay kanako, sa pagpatay sa tao nga nagsugilon kayo sa kamaturan, nga akong nadungog gikan sa Dios. Wala magbuhat ni si Abraham. Niata sa punto nga akong nadungog gikan sa Dios. Amo ni ato karon nga kon akong nadungog gikan sa Dios. Ato ning susiyon kuno. Kining Dios nga gipasabot ni Kristo, nagpamatuod ba? Nga ang anak o si Kristo Dios kay nadungog gikan man sa Dios. Kuno abi kay nadungog man na gikan sa Dios, nan ang Dios do na bay kinini ang kuan, do na bay pagpamatuod nga ang kuan ang anak Dios. Ato kunoning basahon aber dinhi sa Contemporary English Bible sa Herbiuhanon kapitulo 1 bersikulo 8. Malinaw ang gisulti dinhi unya, lalo nang dili gid ninyo matuis ang pamatuod sa Biblia mahitungod kang Kristo. Inyo ra man ang konklusyon nga dili Dios. Wa mamoy mabasa nga dili Dios kay naa pa usaragod ka teksto gipangayo sa inyo, way nga hantod ron wa mo kahatag ana niya. But God says about His Son, you are God. Tanaw ha? Ang gisulti sa 8:40, ingon ni Kristo, ang taong nagsulti kaniya sa kamator nga akong nadungog gikan sa Dios. Unya ang Dios nagpamatuod man. Ang anak Dios niya. But God says, apan ang Dios miingon about His Son, may tungod sa iyang anak. Now is the Son of God. Di ba si Kristo man? Ingon din you are God. Ikaw, Dios. Unya, panidi, kung saan ni pagtuis-tuis, nagandagan og kananaang salin-salin na Brother Michael. Kay kananaang nahibaw naman na daan nga estilo. So, gipamatud-an sa Diyos nga anak Diyos. Unya, ato basahon rago po dinhi sa the Word of God, dinhi sa Hebreano 1:8. Apan ngadto sa iyang anak, siya nag-ingon, ang imong gingharian o Diyos. Maning gisulti ha? Malinaw. Nga, moingon ka nga, malinaw di gid ninyo na matuis, wa mi handom nga magtuis sa mga butang nga nahisulat dinhis bala ang kasulatan. Brother Michael, ang kamaturan hibaluan na nga daan. Sa panahon sa pagkabanhaw ni Kristo, wala gyud motuo si Tomas. Sumala sa Juan 20:26 ngadto sa kinini ang kuan sa 29. Ingon ni Ginoong Hesus, ihikap dinhi sa ang imong kamot, ang imong sa akong kilid. Ayaw na ni anang pagkadili matinuohon. Hinunua magmatinuohon ka. Kumusta man, Brother Michael? Nagmatinuohon ka ba nga si Kristo Dios? Mas mutuo pa manggod mo sa inyong leader kaysa mangigpamulong dinis Biblia, ingon nga kinipulong sa Dios. Tuhuan pa niyo inyong leader. Unya, wa mo kabantay, ngano nga wa gin mo dasigang makatinil mong Biblia. Para ba, dali ragig kayo mong guyod-guyoron. Unya ni ang gisulti dinhi sa kuan, ingon dinhi pagkahikap gid ni Tomas sa kilid ni Ginoong Hesus, ingon si Ginoong Hesus, ingon si Tomas, Dios ko o Ginoo ko. Kay balugag unsay palusot sa inyong mga ministro ana, nakalitan lang si Tomas. Unya, Diyos ko o Ginoo ko. Ingon si Hesus, mituo ba ikaw nga nakita mo ako? Dalaygon kadtong mituo nga ni wala man nagpakakita kanako. Una tuo na lang Michael. Unya, nag-ingon ra bagid si Kristo sumala sa Juan 10:26, kamo dili mo tuo kanako kay kamo dili man akong mga karniro. Nya delikado man na Bad Michael nga magpabilin ka anang pagtuoha. Delikado na. Ayaw na ni anang pagkadili matinuhoon matud pa ni Jesus, hinunua magmatinuhoon ka. Imo nang nadungog ang pulong sa Dios.
Unya unsa pa mangyud rason nga imo pa mangyud nga dumilian tungod kay mas bugat og bililhon ang inyong mga pastor? Unya timan Brad Michael, kung mahitabo na gani di na kaganahan mo simba, dalaw-dalawon dayon ka. Hubalik na po kag simba. Unya gisimba nimo ang tao sa inyong pagtuo nga unta gisulti man na dinha sumala sa pinadayag 14:6 ug 7, simbahan ninyo ang Dios nga mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa dagat ug tinubdan sa tubig. Si Kristo ba'y nagbuhat sa langit ug yuta? Yes, imo nang makita mabasa Hebreanon 1:8 ug 10. Oh, unya klaro man na, unya nagsimba di emos dili Dios, nga ang simbahon ang Dios man nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Nisimba mo ni Kristo pero wa mo mutuo nga si Kristo Dios. Panahon na ron, Brother Michael, nga magmatatagikan sa atong paghikatulog. Panahon na nga bukharon natong ang matagikan sa atong pagpapiyong-piyong kamaturan. Kay dili gid mo maluwas kung inyong gisupak ang pulong sa Dios na sulat sa balaang kasulatan. Thank you so much, Brother Michael. Uban sa tanang mga naminaw karon, ang Dios unta panalangin sa inyong tanan. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot og pagpatinaw sa nakasabot og natinawa na ninyo nga mga huna-huna. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Ato na ta sa pagpadayon sa pagbasa nining pipila ka mga mensahe nga atong nakita sa screen. Okay, niya si Sister Erlinda Estaura. Happy midweek everyone sa mga naminaw og nagtan-aw nining maayong balita. God bless. Kanya ni apod si okay, ato yung kalaw ning uban. Ni apod si Abi Suway Bagyo. Sir, salamat sa pagbiyo. Mateo o Kuya Libby. Kanya niya po si Jex Sumalinog. Salamat sa pag-pray o pag-love, Brother Jex. Niya po Pascualita Calusor. Mayong gabi mga brad. Di anapod mi naminaw sa radyo. Thank you kayo. Salamat sa mga tagalinaw, SD Church, San Isidro Liting, nga naminaw karon diha. Thank you, Sister Kualing. Kumusta Tatay Justiniano Lumapag, Dodong Carlos Mak, Brother Danny de la Piñag, tanan na lang makigsunan dinha sa Linaw, SD Church. God bless. Okay, ato ning tanaw ning uban mga ato nakita higalang mga bag-ong nagtan-aw. Ato ning tanaw ni si Rosa Lalikan Iscario. Kanya, ito po yung tanaw ng uban. Ni apod si Leonidas Tayom Somalinog. Kanya ni apod si Pare Jimmy Miralias. So, may gabi niya pare. Okay, ni apod si okay, arito sa Pikas Mahigala. Ito yung tanawon na mga inugang nag-like din itong programa. Niya si Teriso Danlag Malabon. Ito po nakita si Donzi Orsal Ayoso. So may kabili mo dong, Donzi. Niya po si Brother Romel Tumakay. Okay, muna ito mga nakita higala nga nag-like sa ato nga program. O niya po si Hyacinth Carl Chung Bakiro Hiaktin. Mayong gabi Kuya John o Kuya Libby. So good evening Brother Hyacinth. Okay, mato na ta mahigala sa ato sa nilang taon ay makadiyot no kining atong messenger. Niya si Ma'am Celia Arrogante. So good evening po ni Dr. Bean Arrogante. So good evening ninyo. Diha marnamos kadawan karon kun ako dosawop. Niya po si Jenny Rama Pabin. Salamat po. Niya po si Sister Ninfa Villacastin sa Cadiz City. Salamat po sa paglab. Niya si Nikki Somalinog. So may gabi ni mo Sister
Nike. Okay no? Muadto ta mga higalas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Giyon sa to paghanay niya Brother John ang pangutana. Okay, ang ihang kuang good Brother Libby, matud pa niya malinaw ang sitas sa Juan 8:40 nga si Kristo miamin nga siya tao. Dili ninyo na matuis nga sita, sir. Okay, daghang salamat no. Malinaw ko no nga sa 8:40 sa Juan ning amin si Kristo nga siya tao. So wa man kitay contradiction ana higala sa pagtuo may tungod kang Kristo nga si Kristo tao. Kami diri baya nagtuo biya mi kay nagpakatao man si Kristo. Kanang word nagpakatao originally di gina siya tao. Mabuti hinungdan nga nagpakatao siya. Kay kundi siya magpakatao, di din siya mahimong tao. Di nagpakatao si Kristo. Ang purpose ang tuyo, ngano nagpakatao, aron sa pagluwas sa iyang mga katawhan, gikan sa ilang mga sala. Muna ito mabasa sa Juan 1, sa Mateo 1, versikulo 21. Giingnan si Joseph sa Manulunda, ayaw pagpanuko sa pagpangasawa sa imong pangasawunon. Kay ang gisamkon ni Maria, lalang ka na sa Espiritu Santo, nga kun matao ang bata, paganganla nimo siya Jesus. Kay siya ang manluluwas sa iyang mga katawhan, gikan sa ilang mga sala. Tiyan mo na, wa pa siya nagpakatao, pero may mga katawhan na siya. Manluluwas siya sa iyang mga katawhan. May siya katawhan. Mga katawhan, gikan sa ilang mga sala. Kay moanhi siya, ingon nga, Diyos nga dunay himaya, mamatay ang tao higala. So nagpakatao siya, aron makig-uban natong tao, aron ang tao iyang luwason, gikan sa silot sa ilang mga sala. At rin basahon, di man may musupak ka ng 8:40 nga angkon siya tao kaya naghisko, tinuod man siya nga tao siya, nagpakatao gani siya ni Virgin Maria, pero unsa man siya atong tanawon karon sa Roma 9:1-5. Atong basahon din kay pagpamatuod ba yan gani sa atong mabasa sa Juan Kapitulo 5 versikulo 29. Ang paghisgot din sa atong mabasa, akong basa na, paminawin niyo ha, Juan 5, versikulo 29. Gayon niya itong mabasa, 39. Gayon din kamo nagasusi sa mga kasulatan, kay nagunahuna man kamo, nga pinaagi nini, makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Ngani, kini mao, ang nagapanghimatuod, mahitungod ka na ako. Kini last portion atong gibasa. Ngani nga kini, ang balang kasulatan, nagapamatuod kini, mahitungod ka na ako. So, munang atong tanahon, kung unsay pagpamatuod sa balang kasulatan, mahitungod kang Kristo. Ang pagpamatuod, naghisgot sa 8:40 tao siya. Pero pangutana, dili ba siya Diyos? Pagkabasa ko na itong word, nagpakatao si Kristo, mingilinta nga, dili siya Diyos, kaya nagpakatao man siya. Atong tugutan mahigala nga, ang Biblia mo'y muhatag og konklusyon. Mamatay mabasa nga, tungod kay si Kristo nagpakatao, dili Diyos. Babasahin ko namin, tigayin ko sa ka-verse. Nga nag-ingon, dinis Biblia, atong mabasa nga, tungod kay natao si Kristo, dili na siya Diyos. Usa lang ka-verse, nga naglitok nga dili Diyos si Kristo. Ako masa na Roma 9:1 og versikulo 5. Muna atong mabasa igala, niya atong pamalandungon, atong analyson og ayo kung unsay pamahayag ni Apostol Pablo. Kay ang balang kasulatan itong gibasa ganiha, nagpamatuod kini, mahitungod ka na ako, matod pa ni Ginusos. Ang balang kasulatan, nagpamatuod, mahitungod kaniya. Nga naman, nga kamaturan ba ni ang Biblia? Sa Juan 17:17, balaana sila sa kamaturan, ang imong pulong
mao ang kamatuoran. Kamatuoran ang pulong sa Ginoo. So kung siya gipamatud sa Biblia atong tuhuan, pagbasa na to nga nagpakatao si Kristo niyang ko siyang tao, wala na problema higala, wala na nasupak sa among pagtuo mahitungod kang Kristo. Karon atong tanaw din ang Roma 1:9 versikulo 1. Magasulti akong tinuod diha kang Kristo. Dili ako magbakak or dili ako mamakak. Muna yung Pablo. Kung sa ko isulti niya metodo ng Kristo, siya tinuod. Magsulti ko ginood, tinuod kang Kristo. Dili ko magbakak. Ang akong tanlag, magasaksi kanako diha sa Espiritu Santo. Kaya mo na, grabe pa pumatod Pablo. Maghisgot siya kang Kristo, sa di ko makak. Akong tanlag, magasaksi kanako diha sa Espiritu Santo. Unsa may gisulti ni San Pablo nga di siya magbakak mahitungod kang Kristo. Ato basahan 5, na ilaha ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan. Kaya na ha? Gikan kanila sa mga patriarka, gikan kanila sa kaliwatan, sumala sa pagkatao. Nagisgot ha? Sumala sa pagkatao. Na tao na ha? Na tao si Kristo. Klaro na oh. What is sopa ka na? Naon sa Kristo? Na tao. Gikan sa mga patriarka, sa makaliwatan, sumala sa pagkatao. Na tao si Kristo. Unsay conclusion San Pablo? Nga mao ang Dios. Tiyo mo na? Muna'y conclusion sa Biblia. Muna'y pinakatinaw higala nga gisulti sa Biblia. Ang konklusyon ni San Pablo, na tao si Kristo nga mao ang Dios. Ang ato pong higala o ang ato mahigala nga di mo to si Kristo, pagkabasa nilang na tao si Kristo, ang ilang konklusyon, dili Dios. Nya sa may tuntuhuan ani, sila or ang Biblia. Ang Biblia may tuntuhuan. Ingos Pablo, wako na makak. Busa kay wa na makak si Pablo, kami higala mito o mi. Nga naman, kay si San Juan nagpayag sa iyang sulat kaganiha, nag-ingon si Kristo, ang balaang kasulatan, nagapanghimatuod kini mahitungod kanako. O ang balaang kasulatan, kamatuuran kana mga higala. Muna gitudlo. Muna magpatudlo lang tas Biblia higala. Dili kay ang aton tuhuan, ang katong nagtudlo sa ato, nga leader nato, nga siya mismo muning hatag og konklusyon. Di mo na mao. Ang pahatago na itong konklusyon, aron di ta masayop, ang Biblia rapod. Unya sa may konklusyon sa Biblia, si Kristo na tao nga mao ang Dios. Klaro na. Unya ari ka sa unahan pa yun. San Pablo gyapon nagpahayag ani. Dini sa ato makita o babasa higala sa Hebrehanon Kapitulo 1. Bantay ha, si San Pablo gihapon ang nagpamatuod aning mga butanga. Kay siya may gituhuan nga nagsulat sa libro sa Hebrehanon. Atong basahon, unsay pahayag ni San Pablo o unsay gisuwat niya nini bahina. Arita sa sulti sa Dios nga Amahan, mga kaigalaan. Sa Hebrehanon 1, versikulo 8. Naging atong mabasa, apan sa kwani, ang pulong sa Dios na ko basahon, or International Bible Society. Apan ngadto sa anak, nag-ingon siya, ang imong ginharian o Dios, wala gayoy katapusan o batarong ang imong pagdumala niini. Manigisulti sa ang pulong sa Dios nga Biblia or dinhi sa International Bible Society. Pero ari ka magbasa higala sa Contemporary English Version. Nag-anam yun kaklaro kayo. Dahil sa Contemporary, but God says about His Son. Kung sa may gisulti sa Amahan ngadto siyang anak, o sa Dios nga man siyang anak, kung sa may gisulti niya, ingon siya rin niyo, you are God. Klaro mo lagi na.
ang ato mga higala ilang gituhuan ang amahan Dios. O na di sila buto aning gisulti sa amahan. Ang amahan nga Dios nga ilang gituhuan namulong higala nga matod pa sa Dios amahan, you are God. Kisay gisultihan ang iyang anak nga mao si Ginoong Hesukristo. Kay mo man gisulti sa amahan, mituo mami sa amahan mga higala. So mituo sad mi nining gisulti sa amahan nga ang iyang anak Dios. Kay ingon man siya, but of his son he says, you are God. O niya, hindi pa yung pumatod sa amahan, no? Gidugalan pa din sa Diyos amahan sa versikulo 10. Og midugang siya sa pag-ingon ngadto sa iyang anak. O napagidugang amahan. Unsa may gidugang niya pag-ingon ngadto sa iyang anak. Niyang gidugang niya. Ikaw Ginoo mao ang nagmugna sa kalibutan og ang langit gibuhat usab sa imong mga kamot. Oy, kaklaro ani o. Kinsa kunoy unsay gisulti sa amahan? Ingon ang amahan, ikaw Ginoo. Nagtahod ang amahan siyang anak nga Ginoo. Ikaw Ginoo mao ang nagmugna sa kalibutan ug ang langit gibuhat usab sa imong mga kamot. Sa ato pa, Creator si Kristo. Buti pasabot, diha na siya sa wa pabuhata ang unang tao sa kalibutan. Diha na siya sa wa pabuhata ang langit o ang yuta higala. Kay siya may naglalang mga higala. Aton dugangan pa yun. Si San Pablo, o sa pahayag niya, kay siya may sulat ng Hebrehanon. Siya po nagsulat sa libros Kolosas. O sa may pahayag ni San Pablo. Atong tanawon, dinhi sa libro sa Kolosas, Kapitulo 1, versikulo 16. Sa The Living Bible na ito basahon. Iyon niya akong sugdon sa 15. Christ is the exact likeness of the unseen God. He existed before God made everything at all. And in fact, banday ha, and in fact, Christ Himself is the Creator who made everything in heaven and earth, the things we can see and the things we can't. Atong nabasa diri, akong habaros Bisaya, ingon nga, and in fact, ug sa kamatuoran, si Kristo sa iyang kaugalingon, Creator, magbubuhat, kinsa mao'y nagbuhat sa tanang mga butang, diha sa langit, tanang butang sa langit, o tanang butang sa yuta, mga butang nga atong makita, o mga butang nga dili nato makita. Kaklaro ana, kadahangin makita nato na dili. Ang Biblia nagsulti, tanang butang makita o tanang butang nga di makita. Kinsay nagbuhat? Ang nagbuhat higala mao si Ginoong Kristo. Matod pa ni San Pablo. O di naman kag San Pablo, wala oy, nagsulti siyang tinuod higala, maghisgot gani siyang Kristo, magsulti siyang tinuod Kristo siya, dili ko mamakak. O di ang sabi gisulti niya, kingon niya pagsulti nga si Kristo mao'y nagbuhat sa tanang butang des langit sa yuta. O niya mga butang makita o dili makita ang tanan iyang gibuhat. Usa pa may atong ikapangulipas ana, pagkadaghan naman aning mga verse nga atong gipabasa na si Kristo, Dios, magbubuhat pagin siya. O nag-ari ka magbasa sa libro ni San Juan, Kapitulo 1, mga higala, gipamatod-an sad nga siya gihapon ang magbubuhat mga kahigalaan. Ato makita na sa Juan Kapitulo 1, versikulo 1, ngadto sa 3 sa The Living Bible. Siya gihapon ang Creator sa tanang butang. So ang atong himuon kay mo man gituro sa Biblia, isalikway tanang pag-ila nga si Kristo dili Dios. Atong hilon nga si Kristo nagpakatao apan sa wa pa siya magpakatao, diha na siyang daan. Dios na siya o Dios siya nagbuhat
sa tanang mga butang. So ang Dios magpanalangin nato o niya ni Sir Linda Istaura ang iyang mensahe, brother, walay relihiyon nga gibutang diya sa Biblia kung aduna kay pagsabot kay nagbasa man kakas balang kasulatan ang tinod nga relihiyon kadtong pundok nga nagtuman sa kabuton sa Dios nga naa sa langit nagbantay sa po kasugo og wala mukaon sa gidili sa Ginoo sabta kun unsang pundok ang nagsunod niya na kagamay. Okay, wala naman tingin tay mo na ako matiwas og basa Sir Linda iyan yung comments niya atong conducts nga nag-send diri wala ko tumabasa iyang mensahe. Sa di pa higpit tapuson tong tulumanon ni amang higala ang atong timsong. Okay mga higala, magampo kita. Dalang pananog nga kagagahom na mga Diyos. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong. Panalangin ni, tanang mga taong nagapaminaw, dadas kahayag sa kamatuoran. Di pangayo na mo kini, tungod lamang kang Kristo, nga mong matuon nga Diyos, manuluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang, inyong mahigala sa tanginan, Brother Libby Clavis, Brother John Dito, mag-aingon sa inyo. Mayong gabi, daghang